Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Arsdiocese sa Usamis. Akong tibaya sa mga mag-uuma o mag mga mananagat. Happy Pista din ha sa Margos sa Tubig, ang, ang patron nila, mao ang Regina Patsis, Iboen Biyake, Queen of Peace and Good Voyage, si Maria nga raina sa kalinaw o maayo nga paglawig Mokini kini ang mo kini ang patron sa Margos sa Tubig busa sa ninyo nga katawhan sa Margos sa Tubig o sa mga kapari'an nga anaa nga sa Margos sa Tubig Father Kahanap ninyong tanan ako moingon happy fiesta fiesta karon dinha sa Margos sa Tubig sa mga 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 katuliko nagasaulog sa ilang patrona, piyesta sa patrona, Our Lady of Peace, Queen of Peace, and Good Voyage. Ang ako po, karong po kadlawa, mao ang bispiras dinhi sa Birhen sa Kaluoy, parokya dinhi sa Pangabuan. Ang ilang kura paruko, mao si Father Tony Sagrado sa mga katauhan sa parokya sa Birhen sa Kaluoy happy adban advance sa pista tungod kay karon mao ang bisperas sa ila nga kasaulugan sa ilang piyesta ang ato karong ebanghelyo nining adlaw Miyerkules Pebrero 21 2024 ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas. Samtang nagpunsisok ang mga tao libut ni Hesus, mipadayon siya sa pagsulti. Pagkadautan gayon sa katauhan ining panahuna, nangayo sila usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios. Apan walay ihatag kanila gawas niya milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon e nga si Hunas may usa ka ilhanan alang sa mga tao sa nenebe ang anak sa tao sa mo'y mahimong ilhanan, alang sa mga tao niining panahuna. sadlaw sa, sa paghukom, ang rayna sa habagatan, mubangon o busudya sa mga tao niining panahuna. Kay mipanaw siya katunga sa kalibutan, aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon, og hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kay kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninibe mamangon og musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas og hibaloi nga dinhi ane ay labaw pa kay kang Hunas Ibanghilyo sa tong Ginoo daygo ni kau o Kristo. mga igsoon, ang tema gyud sa tong Ebanghelyo karon maog ang paghinulsol maugayod ang kining pagbalik sa Ginoo nga mobalik kita sa Ginoo pag aron mubalik kita sa Ginoo gino pero ato sa nahatagan o kining pamalandong ato sa nga istoryahan kining opening statement sa atong ebanghelyo karon ningon nga samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Hesus kon yu no? Kaya bang daw ba ito ang pagkatao sa atong ginoo? Kay bisan asa siya, sisok o mualirong o mamati gayon kaniya ang mao na nga, dinikaroon sa Ebanghilyo, ang nagpun nagpunsisok na usab kaniya. Pero sakit ba ang gisulti sa itong ginoo? Pero itong ginoo, straight to the point, Ngayon siya, samtang ang mga katauhan nagpunsiso kaniya namati sa iyang gisulti si Jesus miingon pagkadautan gayud sa katauhan nining panahuna nganu tungod kay si Jesus gitistingan man nila mugi uban nga mga tao nga nitisting aron lang nga ma ilang ma, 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 ma ang pagka diyos sa atong ginoo. Kana bitaw kana doon bitaw laing intensyon ba nga magbitik lang yun nga mag, mag tanaw lang yun kung doon na pagyoy sayo mauni ang ang intention sa uban. Muna nga ang atong ginoo daw frustrated nga matod pa niya nga wala na wala na magkinahanglan o ilhanan milagro ang mga katawhan ng panahon na bisan pag pila ka milagro kun dili gyud kamo too pa dili gyud bisan pag kining kining a, a, ang ang tubig mamahimo nga mamahimo nga kinisikuate dili gyud ka too kay sirado naman ang imo panguna kuna mo na nganing mo tong Ginoo wala ilhanan nga ihatag kay insakto na ang gihatag ni sa, insakto na ang nahimo nga milagro ni Hunas. Huwag yung insakto na ang nahimo nga milagro nga gibuhat ni Solomon. Tungod kay sila, ang mga ang rayna, may adto mangayon aron pagpamati sa makinaadmanon nga mga pulong ni Solomon. O diya diha, ang atong ginoomingon, pero hinumdumi, aduna pa'y mas ni Hunas, dinhi, o gano'n pa'y mas nga tao dinhi kay kang Solomon. Mao na nga gipakita gisaysay nga ngatong Ginoo mao di ay ang ang kina ang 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 dako nga banggiitan Satanan tanan tungod kay iya man nga gipakita kun kinsa siya ato gyud mahinumduman ha Jesus is both human and divine O dinhi karon atong nabati nga atong na, nasinati ang iya usab nga pagkatawhanon sa so, dihang mingon siya pagkadautan gayon nining katawhan nining panahuna eh okay, kuan gyud iya man mandayon man dayon siya o conclusion nihatag mandayon dayon siya o kinibang iyang observation nga murag dili tingsiya giganahan nganuman kay mobitik lagi kana bang ...dunapai ba'y dautan nga intensyon? Nangutana pero dunai dautan... intensyon. Muna nga ningon siya, wala na. Dili na muhatag o ilhanan ang Dios Ang naitabo dito sa nenebe... nga gihimo ni Hunas, okay na. Ang naitabo dito sa kining panahon ni, ni Hari Solomon, ni Raina Mianto Kania, igo na. Kaya dunapai... mas nila ni Hunas o ni Solomon, o okay, kini mao nga Ginoo Ogang importante mao nga kita mutuo mag-usab sa tong kinabuhi aron kita maka sulod sa gingharian sa langit kita guntanan, mga makasasala manta, ta kining ma maulaw galita usahay kung kita makasala maulaw galita nga motan aw sa Ginoo kay nakasala man ta pero yan ang gutlo usab nga ikaw mibati nga naulaw ka usa ka na ka nga ikaw maghinulsol sa imong mga sala kay pinaagi kay ikaw naulaw nagpasabot nga ikaw giawhag nga magpaubos o imong dawaton ang imong pagka masalaypon kitang tanan nakasala o gining panahon sa kwarisma gihatag sa simbahan ang 40 ka adlaw gasugo di ato Merkulis sa Badlis matapos kini sa Huwebes Santo unya mopadayon usab kita sa Easter Triduum nga mao ang Bernis Santo Sabado Santo ug ang pagkabanhaw sa tong Ginoo ang Kuwaresma ang ato yun nga gipunting sa Kuwaresma dili man ang kamatayon ni Hesus apil kana, Pero ang mas pagayon, mao, nga kita muila nga si Jesus na banhaw. Mao kini ang greatest, greatest miracle that took place in the history of salvation. Nga ang namatay, nga si Jesus, nga gipaantos, gi na banhaw, o gahatag kanato, o kinabuhing dayon ang yang pagkabanhaw mo'y usa ka pagpakita nga kita usab mabanhaw alang sa kinabuhing dayon mo na nga awhagon ko kamo nga maginulsol kita sa atong mga sala awhagon ko kamo nga talikla nato ang atong pagkamasalaypon tinuod kana usahay mayutang musulti mayuta nga mukampanya maayot ang mudasig nga atong talikda ng atong pagpakasala pero kita mismo nga nagsulti ni ini dako kaayo nga makasasala akong giangkon ginoo ang akong pagka o hinaot unta nga imo akong pasayloon akong gibasulan ang akong mga sala maningkamot ako ginoo natalikda nako ang maong sala tungod kay ikaw Maoman ang tuburan sa grasya o kung kami muduol o mukapyot nimo hatagan mo kami sa kinabuhing dayon makauulaw ang akong kinabuhi kay ako makasasala apan nangayo ako sa imong kaluoy Ginoo Inautunta nga ikaw nga namati usab kanako ayaw kaulaw na mukumpisal sa imong mga sala muduol kita sa Ginoo kay mao kini ang intensyon ngano nga sa kwarisma sa 40 kaadlaw, kita naghinulsol nga kita giawhag sa simbahan nga maghinulsol og mobalik sa atong Ginoo hinautunta nga ikaw nga nakadungog kanako imong paningkamutan nga imong puyan ang grasya sa Dios atong hinumduman nga ang Ginoo dili sama nato nga mga tao nga ang pagbati dili perme kay ang atong pagbati usahay mupili ramanta. ta pero ang ginoo kun mo pasaylo kabos o adunakan basta muduol kaniya andam siya nga muhatag sa kaluwasan mao na nga mubalik kita sa ginoo mangayot ng pasaylo sa itong mga kasaypanan, atong tunlon ang atong ang atong, ang atong garbo o muatubang kita sa Ginoo ug pinagi niini imong gidawat imong gihimo ang pagka ug ang Ginoo nga nakakita sa imong pagka maub, mapaubsanon mapasaylo sa imong mga sala Usbun ko ang atong ebanghelyo karon nga awahag ka nga maginulsol kita sa itong mga sala, mubalik kita sa ginoo, kay dunapay pa'y mas ni Hunas o ni Solomon o kini mao ang atong ginoo nga si Iso Kristo. O atong pamation, busa atong pamation ang iyang mga pulong nga atong higugmaon, bisan pa ang dili ang higugmaon, nga atong pasayloon bisan pa ang dili ang ayan sa atong pasaylo Maningkamot kita nga muduol sa Ginoo kay mauman kini ang intensyon sa kwarisma nga kita mahinumdum nga kita makasasala o mubalik sa atong Ginoo Iksoon, ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus ang ayang pamatiun pamalandungan ug kamutan nga mapuy-an bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama siya kahoy gitanong, sa isa nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya tempo sa timbunga siya mamunga igsuon ugma na usab ako yapon nga pagdasing sa mga tao nga anaa sa mulabi mga tao nga anaa sa dumingan, mga tao nga anaa sa ana sa bakulod ana sa mukas mga tao nga kung makabisita ka mo diri sa usamis ayaw gyud sipyata si piyata ang pagadto sa mga birhen maria ang birhen sa kuta atong pading kamutan nga kita mudagkot og kandila labi na kun atong birthday mudagkot kita kandila ngadto sa birhen sa kuta kun anibersaryo sa inyong kasal, anabersaryo, sa inyong pagsaulog, sa inyo nga nga sa inyo pagsaulog sa usa sa maanindot nga panghitabo sa inyong kinabuhi muadto kita sa birhen sa kuta ug mudagkot kita og kandila magampo kita kay mao man kini ang auhag sa atong simbahan niining 40 kaadlaw sa tung pagsaulog sa kwarisma. Ang pagaliya sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa mahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko, happy fiesta mga katauhan sa Margos sa tubig sa inyong pagsaulog sa kapistahan sa ni, ni, Birgen, ni Mama Mary ang raina sa kalinaw o maayong nga paglawig. Iga man usab karon mao ang bispiras sa Birhen sa Kaluoy dinhi sa Pangabuan Tangub City. Ang kura paroko din sa Pangabuan mao si Father Tony Sagrado. Akong hangyoon ang mga katauhan sa nga sakop sa, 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 sa parokya sa Pangabuan nga atong hugupan sa Pitsa 22 ang ato nga pontifical mass nga himuon sa alas 9 sa buntag din nga sa pangabuan Paris Bergen sa Kaluoy o hinaot nga kita mo apil gayon o mudawat gayon sa buhi nga lawas o dugo sa atong ginoo. Padayon kita nga nga muampo o Aku di tamong ipahibalo pun nga ugma sa 22 dililang lang kay di na sa pangabuan Paris kung death anniversary usab ni Father Pabling Arkaba Atau siang siyang iampo nga, nga unta katagan siya sa pahulay nga dayon at o iampo ang pahulay nga ni Father Pabling Arkaba nga namatay ni Adtong Pebrero 22, 2017. Ang pangaliya sa mahal nga Virgen Maria, nagisangpit sa mga misa noon nga Virgen Sakuta, ang ginoo magapanalangin kinatong tanan. Sa ngalan sa sa anak, ug sa si Espiritu Santo. Amen. Ako po ang awhagon na katong gustong mukumpisal sa ato nga mga parukya, anaagyo'y pangumpisal, labi na sa katedral sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception adunay pangumpisal sa hapon mga alas 4 sa hapon O diri usab sa Kuta Shrine sa dili pa ang misa sa hapon ana usab ang pagpakumpisal busa kong hangyoon ang gustong mo kumpisal nga mo pili lang sila sa Kuta ba o anak ba noon sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception moalagad gayon ang atong mga kapariyan aron ina kamong matagan sa sacramental sacramental forgiveness of your sins busa atong buhaton aron kita makasulod gayon sa gingharian sa langit ang pangumpisal dina sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception kada adlaw alas 4 sa hapon og diri usab sa Kuta Shrine ana si Padre Sake Montefalcon mamati usab og na, na magpakumpisal siya sa dili pa ang misa sa mga alas 4 sa hapon padayon kitang magampo kay ang pagampo moy ka kanato aron kita makasulod sa gingarian sa langit god bless mabuhay tayong lahat.